Maayong buntag kanatong tanan. Ang atong simbahan karon nagsaulog sa Domingo sa piyesta sa bunyag o pagbunyag sa Ginoo. Sa atong ebanghelyo karon mga igsuon, atong nadungog kasi ang atong Ginoong Kristo gibunyagan ni San Juan. Sa diha nga nag-ampo na siya, miabli ang langit. O ilang nadungog ang tingog nga nag-ingon, ikaw mao ang pinangga kong anak, nalipay ako pag-ayo kanimo. Mga igsuon, nindot kaayo nga paminawon nato nga si Jesucristo gikahimutan sa Dios Amahan. Ngano ka kahimutan man o nalipay man pag-ayo ang Amahan sa iyang anak? Tungod ba kay siya gibunyagan? Tungod ba kay siya anak sa Dios? Siguro partly true. Apan mga igsuon, ang nakapahimuot gayon sa maong Amahan ngadto siyang anak, mao gayon nga si Jesucristo misunod sa kabubud-on sa Amahan. Ugo ka na mga igsuon nga nalipay kaayo ang Ginoo kay tungod si Jesucristo wala siya muanhi siya kaugalingon para lamang o sa kalibutan para lamang siya kaugalingon. Kung dili aron paghalad siya kinabuhi, pagpadayag siya pagigugma o paghalad siya kinabuhi alang sa atoang kaluwasan. Kita usab mga igsuon, gibunyagan kita sa espiritu o sa tubig. Nadigin nahimo kitang mga anak sa Dios. Gikahimutan pa kita sa Dios. Mao kana ang atong tinguha nga ang Ginoo malipay gayon kanato sa atoang pagpakabuhi nining kalibutan. O the only way for us, for God to be happy, na malipay ang Ginoo kanato mga igsuon, mao gayon na kita musunod sa kabubud-on sa Dios. Ang atoang pagkabinunyagan, dili ka na ingon nga igo lamang aron kita tawgon nga anak sa Dios o sa Katoliko Kristiyano. Kanang mayon kita o kanang musimba ta o mag-ampo ta kanunay, dili ingon ana nga kana siya enough na siya nga kita mahimong anak sa Dios o mahimong tawgon nga Katoliko Kristiyano. Kanang ato ang pagtabang ngadto sa atong isikataw, dili pa na siya enough mga igsuon nga tawgon ta nga anak sa Dios o Katoliko Kristiyano. Kay unsa man ay paagi na kita mamahimo gayon nga tiunay nga anak sa Dios o Kristiyanos. Timana nato mga igsuon. Daghan kayo nato karon nga gitawag nato nominal Catholic. Unsa man siya, kanang bang Katoliko lang by name. Pero wa mo simba, wa gani kaila sa Ginoo, no, wa gani kasud sa simbahan. Di mag-ampo, wala lang. Basta ibunyaga na siya sa pagkakatoliko. Ako ba na to? Kaila sa Ginoo, kaila sa simbahan, apan, huwag magpakabana lamang. Di mo simba, wala lang. No? Apan ito siya. Kitawag na to na silang mga nominal Catholics. O